Maayong buntag ka natong tanan. Kini si Father Ben Fernandez, sugikan din sa Archbishop's Residence, ani ang usab kita sa atong inadlo nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Karong adlaw mao ang Sabado sa ika-unom nga semana, sulod sa tuig. Diha sa atong Ebanghelyo, nadungog nato ang saysay sa pagkausab sa naong ni Jesus sa Bukit sa Tabor, at ubangan sa tulunya ka mga apostoles, sina si Pedro, Santiago ug Juan. Sa hilabihang kalipay, kalisang o kahanganghasa na sa iyang nabati, buot unta si Pedro nga magtukod og payag dito sa ibabaw sa buntod. Apan, wala kinimadayon tungod kay gikinahanglan pa man nga matuman ang naisulat sa kasulatan nga mag-antos pag-ayo o isalikway ang anak sa tao alang sa kaluwasan sa tibuok katawhan sa Dios. Mga isuon, ang nasinati ni Pedro nga bisan makalilisang o makapangangha kaniya, nakahatag baya o kalipay o kaharuhay nga buot noon siya magtukod o payag sa ibabaw sa bukid aron mulungtad ang maong kasinatian. Kung tanaw ta sa laing bahin, wala baya sayo sa maong paghunahuna. Kinsa man nato ang buhi or mubuhi or mubiya sa kasinatian nga nakahatag ka nato kasiguruhan o katagamtam. Apan, naklaro sa Ebanghelyo nga ni atong nausab ang panangway ni Jesus, dili pa mao ang kahingpitan sa kaluwasan. Kundili, usa lamang kadto ka talagsaong kasinatian nga nagpunting o nagpadayag sa tinuuray nga kamatuuran sa kaluwasan. Apan, sa dili pa kini mahitabo, gikinahanglan pa nga mulugsong sila sa bukid ug matuman ang kasulatan nga luwason sa Ginoo ang kalibutan pinaagi sa pag-antos ug kamatayon sa krus. Mga igsuon, ang atong Ebanghelyo karon nagpahinumdom ka nato nga ang mga kalipay ug mga kahayahay nga kasinatian nato karon posibleng nagpunting lamang sa umaabot nga kahimpitan nga kalipay. Apan dili unta kita magtintal o dili unta sila magtintal kanato sa pagpabili ni ining mga butanga nga malimta na hinuon nato ang tahas nga atong pagabuhaton. Subay sa panig-ingnan sa mga apostoles o sa gipakita ni Jesus, muna og unta kita sa tagsa-tagsa nato ka mga bukid o maningkamot sa pagpatuman sa kabubuton sa Dios alang sa atong isig katawo. Mag-ampon kita. Ginoong Jesus, imong gipadayag kang Pedro, Santiago ug Juan ang kalipay sa dihang nabag-o ang imong naong. Bag-uha ang dagway sa kalibutan aron masinati namo ang kalipay na kauban niini. Amen.